Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Barangay Chairman og Kafgu patay sa pamamaril sa munisipalidad sa Arakan, probinsya sa Cotabato. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa nahitabo nga pamamaril nga ikamatay sa usa ka punong barangay ug usa iyang kauban nga miyembro sa Citizen Armed Force Geographical Unit o Kafgu sa sitio Butterfly, Barangay Malibatuan, munisipalidad sa Arakan niadtong Sabado sa buntag, Enero 17. Giila sa Arakan Municipal Police Station ang mga namatay nga biktima nga sila si Barangay Chairman Jerry Bondad Prande sa Barangay Malibatuan ug si Jemar Caro Prande o sa kamiyembro sa Kafgu. Sumala sa report, alas 10:25 sa buntag nahitabo ang pamamaril samtang nagsakay og motorsiklo ang mga biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan, giambush ang mga biktima sa tulo ka motorsiklo nga gisakyan sa mga sospek nga riding in tandem ug dayon gilugos dayon sila pagpamusil. Naigo sa ulo si Kapitan Prande nga hinungdan sa iyang diha-diha nga kamatayon samtang paspas nga mitakas ang mga salarin. Dayon gilusad sa Arakan Municipal Police Station ang flash alarm ngadto sa mga silingan unit sa kapulisan ug nagbutang usab og mga checkpoints sa mga estratehikong lugar. Lakip na ang pag-alerto sa mga kasigbit nga lugar aron mapugnan ang posibleng agyanan sa pagtakas sa mga sospek. Sa pagkakaron, ginahimo ang hot pursuit operation sa pagpapanguna ni Police Major Renante C. Pascua, Chief of Police sa Arakan Municipal Police Station. Nanawagan usab ang opisyal sa bisan kinsa nga adunay impormasyon kabahin sa pagkakilanlan sa mga sospek nga ipahibalo dayon kini sa ilang istasyon. Gipasalig usab sa Arakan PNP nga dili sila muhunong sa investigasyon hangtod makab-ot ang hustisya alang sa gipatay nga punong barangay o sa iyang kauban. Samtang mga puntod sa Karamoran, Catanduanes na daot tungod sa bagyong Ada. Mitungtong na usab ang baha sa Inalmasinan Cemetery human sa padayon nga pag-uwan nga mi resulta sa pagkadaot sa pipila ka mga puntod sa lugar. Sumala sa ulat, daghan ang mga nicho ang naablihan human gumuho ang yuta nga gitangay sa kusog nga dagan sa tubig matod sa Facebook post sa LGU Karamoran Info Center. At ang iyang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.